ikaw eh. Ita na ginakuan, pati na nakutuma niya. Pag iko'y kwarta. Sus, tungkol sa perting lisura na sa panahon ron sa katalagman. Wala ko'y trabaho. Makakadlok na kong mga sa syudad kay perti namang yung kuyawa ron sa panahon. Pero ang mga tao ron nga kwartahan, ngon sila, basta imong duulon, mo hinabang, muhatag og hinabang. Mao ni akong pagkabuhaton ron. Sa balay din sa unahan. Paminaw ko kay dako-dako man ang balaya unya. Alublak man. Basta ko na simentado. Kwartahan ko na. Tistingan ko na og pangayo ginabang ug tagaan ba ko kay ako payag raman tong ako nya unsa may ko ang kapalit og bugas wa mo koy kwarta nya awas ko trabaho kay salig biya ko trabaho sa syudad construction. May mga tao maayo gawe ang tag-iya ani kay para makakaon ko para panhapon dayon punan sa para pamahaw upilay hatag niya. Sulat nagkamay ngay nabang army di eh. Klase-klase lang ay itambok ay diwang. Mga ko mo to sila glawas, sige sila pangay nabang taon eh. Balang mo may kaon og taon. Kining portahan api kay ubay-ubay ni. Nagini mga ginabang ron. Naagi mabiktima ron. May nagpatag mo ng sige pangay ginabang. Ayo. O to ano? Mga ayaw na sa ginabang. Ayo. Sige ayo, liliw na ko bi. Ma'am, sir. Kining nag-ayo-ayo ron. Mauna sa ni, mauna ako mabiktima ron kay. Sus ang may grado man di ay ni way ka magkaaga day. Mauna yung mabiktima na ko. Karong ka. Ayo, ma'am, sir. Oh, Ay. seto. Inang balik li sira ma'am ni action mga katong able. Okay, kuan. Gitan-aw ko sa deklaro na ko bang ikaw dito. Di mauna ko mayo. May gani ma'am kay ni able gidantahan ka na ko ma'am. Yan sa may ato di ay. Ningaril kay ko ma'am kay wala mo ko'y trabaho ma'am sa construction ma'am niya. Wala ko'y bulungag sa balay, walay bugas. Bisig ako nang usa, may kay namakid akong balay. Ma'am, yun man sila nga malumoy ko no kasing-kasing ma'am. Ngayon, yun tako ni mo gamay dito nga pagka-istorya ma'am. Bisig kinasing-kasing na imong ihatag din ako kay gutom na kayo ko wala ko'y walungag sa balay, wapay tubig. Ma'am, maluwi taon ka ma'am. Gutom na kayo wala suda kong tiyan. Bisig kamay lang na hinabang ma'am. Dahil kwarta mo yan. Ito ka na kang kwarta mo. Salamat kayo ma'am sa imong kaayo. Inaot pa unta nga na dagang tao parihan mo kasing-kasing. Kaya nagikat sa imong dugan ma'am. Ayaw lang na si Mutang. Ayaw lang na si Mutang. Nga naman. Kaya magkabaho dito di maula ka. Mau ba? Maula ka. Sige ma'am, salamat kaayo. Nagkamay ka pa tigil Bayo magawi, bihana, gitagaan kong kwarta. Pero ang kadaot, nang hinaway. Pati ko na kong naong. Julti naman. Sus, kwapa na ba bihana? Pastilan, kinsa kay ba na ito? Mura mag-arang na mag-itsura. Yung kiniyang kwarta, gisuot pag gini siyang dughan, ingon siya nga, di ko na siyang huton kay magkabaho po na kong di maayaw. Baho rin kwak ni. Mauling di pa simot. Kwak niton dito bayana. Isam ni kwarta. Pinagkuperting daghana. Perti mo ni dagko ah. Daan ay bangkurong kwarta nga dagko di ay. Mao na ni resulta ron sa pagkahimong presidente ni Bongbong Marcos. Dagko na kay kwarta. War ba ko kapangutana ato niya da og asa ko na ipalit sa gagmay ba nga tindahan og sa dagko ba kay bisig din ni ginawaton war ba ko kalibutan ra ba gyud aning mga kwartang bago. Sakto ako ditong balikon kay rumutan-aw sa ko siyang kanyag pumasangil lang ko ba og asa
Asa ni mo palit? May kay wala ako malayo dito sila. Mauna ni mo ngayon na. Ilan si Tungso. Matagam turun kay Piki itong kwarta. Ayo. Ibalik man. Ma'am. Hala, nakabantay bro siya ba nga Piki to. Di siya tantong bugo kayo, no? Gusto. Ako ang siyang hadlukon. Ako na lang ang hadlukon, be. Ma'am. Masa kasi ito yun? Taga naman ka. Ma'am, kanang dagko ni kwarta ma'am kay bawo. Asa ni ipalit tindahan kag may dako. Bahala na sa kasal mo palit. Ma'am.